Hay mga karon, Bell! Malipayong Miyerkules kanyang tanan! Kay nakakudkud makong lubi, mag Bicol Express ay taron. Kay daghan na kay siya para sa buhok. Napakoy karni diri balig 50 kung napalit. This is especially for my sister, kay naglain po diyang lawas, dapat na siya energy. Kay 2 rides ba siya gikan sa ilaha, padung sa diri sa amua. Ya 10 AM man iyang pag-ari, so init-init na siya mo nang lain niyang lawas, ato siyang lutuan ani para maayo. Balig si Quinta ra sad ang karni ani para iyaha raman sad ni. So 105 ni tanan dala sa lubi. Ang kaning Bicol Express dish kay nagformal nga nagpangan ani niya kay si Sally Calao, usa ka Laguna native, as a result of her cooking competition experience in 1970s at Malati, Manila. Di ba native in Bicol ni siya, gitawag niya sag sinilihan. Nya ako kay di kay daghan kay sili, ang ilaha daghan gyud. According to ahdb.org.uk, kay rich in vitamin C, iron, and magnesium ni siya. Kay tungod sa sili sad. Ya tungod sa pork niya kay na siya zinc, B12, B6, makatabang siya sa immune system to work normally. Of course, na siya protein, ya makareduce siya sa tiredness and fatigue. Sure ko nga happy ka akong sister ani. Happy lunch everyone! Mo kini Aaron Belgams.